Tulo ka importanteng butang nga kinahanglan buhaton sa usa ka anak para mahimong magmalampuson sa kinabuhi. Number 1, sundon ang mga tambag sa ginikanan. Proverbs chapter 1 verses 8 and 9 nagaingon, "Anak ko, pamatia ang pahimangno sa imong amahan ug ayaw pagbiya sa pagtulun-an sa imong inahan, kay sila maingon sa usa ka purong-purong, bulak sa grasya sa imong ulo ug mga kwintas sa imong mga liog." Proverbs chapter 3 verses 1 and 2. "Anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan apan bantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo, kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi o pakigdait sila igadugang kanimo." Number 2, ayaw pagtinapulan. Dapat magkugi ug maningkamot sa kinabuhi. Sumala sa Proverbs chapter 6 verses 6 to 8. "Umadto ka sa hulmigas, ikaw nga tapulan, palandunga ang iyang mga dalan ug pagmaalamon, nga bisan walay pangulo, kapatas kun punuan, nagaandam sa iyang kalanon sa ting-init, ug nagahipos sa iyang makaon sa ting-ani." Proverbs chapter 22 verse 29. "Ang tawo nga maayong trabaho, mag-aalagad sa mga hari, ug dili sa ordinaryong mga tawo. Moeskwela ug maayo, dili magtinapulan, magkugi sa trabaho, ug sugdi kini sa buluhaton sa inyong panimalay. Kay kun sa buluhaton sa inyong panimalay maglisod ka og trabaho, unsa pa kaha sa tinuod nga kinabuhi." Number 3, magpabiling mahinadlokon sa Ginoo ug masinugtanon ngadto kaniya. Proverbs chapter 9 verses 9 and 10. "Hatagi ug pahamatngon ang usa ka tawong magyalamon, ug siya maalamon sa pagsamot. Tudloi ang matarong nga tawo, ug siya magadugang sa kinaadman." Ang pagbaton o kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdan sa kaalam, ug ang kahibalo ni adtong balaan mao ang panabot. 1 Timothy chapter 4 verse 12. "Ayaw tuguti nga bisan kinsa magatamay sa imong pagkabatanon, apan mahimo ikaw nga ehemplo ngadto sa mga magtotoo, sa pulong, sa buhat, sa kinabuhi, sa gugma, sa pagtuo ug kapotli." Kung ikaw usa ka anak paminaw, kung imo kini nga himuon, ang saad sa Ginoo, iyaha ka nga giyahan ug hatagan sa kalampusan. If you agree, type amen, follow, and share. God bless.